Ayo, ito guys. Brad! Nalagi ka, Brad! Si cellphone niya puno. Dili, oy! Kana para pang messenger ba? Okay. Cellphone gani nga bilin, balikon niya kung Biblia. Di, Jud, balikon. Ikabayaw ang kalan mo. Singgit ang... Uy, patay niya. Mat! Mauni ang urok manggang hilaw. Baka na to ang atong pinanggang konsihal. Suka mamakpak. Des, Ginoo. Wa jud kapakpak. Gusto niya na mulay kita. Gusto niya na musimba ka. Dagang tao diri. Uy, si Junior og si Piolo Pascual maabot. Ano ka? Bian ka man sa imo hinigugma, pero di ka bian sa Ginoo. Gusto niya. Lagi ko! Yan ang Ginoo. Kung magsagpaon ka sa too, pasagpa po sa wa. Ingon ang Ginoo. Kung sagpaon ko sa to, ipasagpa ang ako mo. Sakit sa. Sakit mo lang. Oh, minum ko. Hindi lang ang gasto. Niga! Nag-uol ka, na ipasira niyo bisibiin, pero wa ka nag-uol, ipasiraan si Bahan. Ang tao di sumay, padalan hubog. Laon siya naman ang rasat. Patay, maliit ko ani ron. Rasat siya napit. Di na tingali ko maligo ani, kaya kasi maliit ko sa akong trabaho. Niga! Motorbaho, murag auto. Kumusimba, murag yung bao. Kanino ka sa kundam ko? Hello, Mami. Nag-chat na siya. Hi, Daddy. Cellphone magiun na, wala yung kanaunas ampos Ginoo. Ayo, ito guys. Brad! Nalagi ka, Brad! Magi ka. Nung niapas ka? Magpahinomdom lang ko ni mo, Brad, nga panahon ron sa pagsimba, Brad. Kalimot ka? Ato ta, manimba na ta. Oh, manimba dita, Brad. Domingo, dayon. Sabado, ay. Tana! Simba kita, Brad. Musimba kita. Okay, atong pasalamatan ang Ginoo. Pasalamatan gina to. Duol kita sa Ginoo aron nga mahayo tas mga bisyo. Kita muduol tas bisyo, muduol bisyo. Dili. Muduol tas Muduol sa Ginoo. aron may Aron kayo tas bisyo. Bali dito ako. Oh, bali to imo. Nakabili na akong cellphone. Si cellphone niya puno. Dili, oy! Kana para pang messenger ba? Dili, siya to si... Nabilin? Nabili lagi. Ako sa kuhaon na. Sige. Kuhaon niya to si Ring. Oh, give. Cellphone gani nga bilin, balikon niya kung Biblia. Di, Jud, balikon. Ikabayaw ang kalan mo. Singgit ang Mga silingan. Ano sa ba? Ano ka naman? Unsa man? Ano bihana ba? Kana! Oo, lagi tinungan. Ano ka ba? Ano si Cindy? Akan kita laki. Kataon ni Ate ba? Bihana ba? Ito? Takkan kita laki. Uy, masada ko na. Simba, oh. Lima ka buo. Oo, lagi siya. Gana, lipan rin. Tayang laki niya. Si Simba. Lipan rin. Kung napay spray. Bisa? Oh, lagi. Niga! Sugam, chismis Tulong niyo si Ginoo. Kami di chismis. Soon
ko sa Purok Manggang Hilaw. Akong paghangyo ang inyong pag-abi-abi sa atong konsihal na si Pagatpat. Kay kining konsihala, andam sa kanunay na mutabang si konsihal Pagatpat, ato siyang pakpakan. Kay may slide ang atong konsihal Pagatpat. Clean ang grena. Uy, patay niya. Pat, mauni ang Purok Manggang Hilaw aron sa pag-abi-abi nimo konsihal Pagatpat. Mga kababayan ko diya sa Purok Manggang Hilaw, salamat kayo sa inyong mainiton nga pagdawat nako sama sa kainit sa panahon karon. Salamat kayo sa inyong pagsuporta. Akong isaad nako 3 kilo bugas matag 2 ka semana yung madawat. Sa Manggang Hilaw, si konsihal Pagatpat nisaad siya og 3 ka kilong bugas. Unsa nang klaseng bugas, konsihal? National Food Authority. National Foods, Jam Foods, Foods, mga Purok Manggang Hilaw. Pakpakan na to ang atong pinanggang konsihal. O konsihal Pagatpat, ang atong pinanggang konsihal, sayon siya doonon, lisod siya pangitao. Di ba, konsihal? Tinood na. Tinood na, gisulti ni Brad. Why ni sa gulbot-bot? Suka mamakpak Des, Ginoo, wa jud kapakpak. Gusto niya na mulay kita. Gusto niya na musiba ka. Gusto niya alagaran siya sa tibuong lang na kinabuhi. Dagang tao diri. Uy, Ginawa si John, naman ko artista. Si John yung si Piolo Pascual, maabot. ano ka gwapo sa no? Ano ray? Niga Usuke mo singgit ko na artista. Kumpara sa Ginoo, di jud kasagit. Kabayaw ang alam mo. Singgit ang kaayo mo. Di na ko nimo. Gikapay na ko aning kinabuhi ah. Lungagon ay lungagon. Gusto ko mapalit, wala ko ipalit. Uso, mo na lang nimo ihatag nako. Kalma lang sa lab, kalma sa Di ba nagkalma? Tanaw ko na to silingan o daghan gisir bugas. Na ikaw mo may tatan ako bugas. Pagbuwag na ta, di na ko gananin mo. Di ko mabuhi kung wa ka sa akong kinabuhi. Di ka mabuhi. Sa pagturi mo na nagbitbit ko aning kaldero, bisa pagbitbito ni magbilisod. Basta magmubian ako nimo. Ayaw ko biyahe, love. Biyaan ka man sa imo hinigugma, pero di ka biyaan sa Ginoo. Gusto niya na mulay kita. Gusto Love, ayaw kong biyahe. Buhaton ako ang tanan na di ko nung biyahon. Akong kaputon ang buwan. Ug akong idribol sa imong dughan. Oto na widribo sa kondugan. Dako na mong mata, biya ko na may muta ni mo. Tanawa, good na. Ay padaan na day. Ang saad sa tao mapakyas. Pero ang saad sa Ginoo, dili mapakyas. Ayaw kong biyahe, day. Di ko makutik ka. Lagi ko. Yan ang Ginoo. Kung magsagpaon ka sa too, pasagpa po sa wang. Ay! Na ako'y nakalimtan, mahal! Unsa naman ba? Niingon na nino, kung sagpaon ko sa to, ipasagpa ang akong wa. Oh, kanara di ay. Sa manalipay na ka. Sakit sa. Sakit mo lang? Ako, mainom ko, hindi akong gasto. Aw, ikaw eh, baga mo dyan kagnaong. Baga mo gnaong. Na, baga mo lang ko. Bay, ana, bay. Kabaw ba ka, bay? Nai-disco dito, manis ka na. Kuma? Nako? Oops, asa mo? Tinglaan. Agtig kayo. Nyaon dira sa Bible study. Ting luyahap. Gusto niya na mulay kita. Gusto niya na
Masahot mo ka plato. Bagay na ipahilis ani. Ang bitaw, pero imo kalag perting dauta. Niga! Si maghugs computer, pero dira sa tights and offering. Wa, jud ka hug. Sus! Nonsa ni tabuay? Di naman nung ko kitang kardo ani. Naunsa ka siyo? Kabanha ba ni mo siyo? Unsaon? Di na ako kitang kardo sa probinsyano. Kay ila man gipasira ang ibig sabihin. Asa di si Cardo? Nasige mo kag pangitang Cardo. Si Cardo ko, batong action star. Aw, si Cardo ni pangita. Dili ka tong namanggan. Ah, niga! Nag-uol ka, na ipasira niyo bisibiin, pero wa ka nag-uol, ipasiraan si Bahan. Gusto niya namatay kita. Gusto niya na musimba ka. Kagamay na ning panaw eh. Tinam ni kaiko na ko. Pamaharam ni paniudto. Mabuhi pa kakuan eh. O mamatay na kakuan eh. Kagamay na. Nat, dili mabuhi ang tao ko sa tinapay lamang. Kundi sa matagpulong na muguwa sa bapa sa Diyos. Tuman ako. Unsa may akong kanon yung manlungag. Manglungkab ko rin sa kaliro. Ilungkab ko sa kaliro. Diya pa ibahaw. Oy, wam gibago. Bahaw na. Ah, suga manung ka ba? Pero wa di ka ukab sa Biblia. Isa ba yung kabukab. Sukag bersikulo. Kapitulo. Sukag duha. Pangagan pa na to. Tanduay 65. Ang tao di subay. Padalan hubog. Ano mo gihonong ang among shooting. Tungod kay miabot na ang pagsaop sa adlaw. So, mo ni padayonon mga guys. No, ang among shooting nga giandam na sad namo. Lain na sad nga salida ang among ipadangat kanyang tanan. Ang salida na to gipadangat mga guys, katong mga hugot ba na siya? Pirting hugutan. Oh, mga pamaagi sa atong kinabuhi na life of Cristiano. Cristiano. Okay, thank you guys sa inyong okay na sa inyong pagdagay. Kapag Pagtanaw. Ato ila-ila ng kaugalingon atong mga actor. atong ipilay lang atong bagong recruit gikan sa Abu Dhabi. Yeah! Lisa S. Asola. Don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Lisa S. Asola. Okay. And I'm Jodeline Tuparete. Okay, atong pambagan. Don't forget to subscribe. Yeah. Because I'm Daniel Brian Mingito. I'm Brian Character Santino. Yes, so ay si TV Brian Mingito alias Toknoy. Ako na mas malimot ko karang sa election yung bagit hanapin. Kupitan. Ako na si Patrocinio ni Kamo. Ayaw kalimot sa pag-subscribe sa among YouTube channel nga mga Ngisi TV. Okay, right. Once again of the channel, Ngisi TV. Gusto niya namatay kita. Gusto niya na musimba ka. Gusto niya alagaran siya sa tiguulan na kinabuhi.